Salamat guys, so may ga-expect nga makalot, may nga ni kagako nga grasya. Guys, majubuntang ni yung tanan mo pag mata namo. Ya karon nag-andam si Junjun sa tricycle kay mamalit mig tubig. Diba? Saba ka jud mga manok nas mama kay papalit ko sa itlog. Itlog paninda. Ayos na din na daw. Pintal na kulang. Ha? Pintal na. Naman wala ni trabaho gahapon. Morning guys. Morning. Morning dia. Yung buntag ni yung tanan kapal sa itlog paninda kay nahurot na gidyang kuan is stock. Saba ka yung mga manok ko lami pang gawon. Sabawan ba tangad. Naman ra dyan gitrabaho gahapon guys. Biyahe na siya. Mga sunod adlaw biyahe na siya. Sigwa pa'y tingklas eh. Biyahe na ko na siya. Murag 28 man siguro ag. Murag 28 man siguro ag ka ng klase. Sugod. Nangmingaw na po midanis mama. Mga tanom dayang dayang ipang naog kaya nang ipamisbisa na misbis ko gahapon. Isod sa wallet ng kwarta ni mama. Ano siya naman eh. Balintuwang na kasi magughangin gabi eh. Kalitra mag-unos. Aglukan kay kada gabi na naman mo siya unos-unos. Naghanak ka yung bunga gamang ko ano, lamansito. Nadagan ka yung kan guys, bunga. Pagkakatrera ng itlog. Mamanay kuan utlanan. Manay utlanan gitam na ni mama lamansito. Nagkuhan guys sa amin. Hindi pwede di ako magsamin kay tukar pa yung mata. Pero kung binangkal pa kay katasan ko. Ayo. Ito ah. Lamera ba nilang binangkal? Ito pa may kuhan, tindira. Binangkal. Ikaw si mama na. Di mama kadut dana. Palita upat ka mo pe. Guys. Lami. Tagsing ko ang isa. Dahil may palit kay sarado pa dito.
pero sarado pa po Dili na. na nato butang pe. Bilin na namo. Ang marang hapit ni nagbalik. Anong 750? Salamat. Sa katray. Dahan nagyatang dito kani isda. Hapit na mahuman nagkuanda na guys, per guys. Sige pagkuhan trabaho. Kung mahuman na nagtrabaho, dali na kadyo mulig buhol. Sige nang itrabaho, tanawag sumpaya na. Dali ra kadyo mulig buhol basta na permi laman na ay budget. Budget na may problema dani. Hindi po ta basta-basta makauli ugoy budget. Pero hayahay na kay di na mo atog taluot, di na mo bihag isa ka oras para matuspare sa kuan taluot. Di na mo paladyo ba kay nanay doon. Madyo lang magpermitang na i-budget kay dali ra kadyo mo uli. Anytime pwede mo uli basta na lang may daghang waway. Na dito po ilang gilugan pa, sigurado ra to pa. Ngadto tata. Ngato ang dagat guys oh. Kita na pagkadyo gisla sa bulo. Natanaw na itong isang isda ah. Basig pwede na tununan ba? Mag-stack na pagtag inununan. Arang kakuan no? Arang kalinaw ang kuan dagat. Aw na dahang isda dito. Dito sa bangka mo barato, nakalamisa naman ang anak ka. Asa? Uy, pangayoon ka mo. Nice da na, stripe. Kapko na beki, kag may tanawon. No, hanggang may mana. May namang ka. Pwede po na nato unan ba pakangning ko ni pangit. Pwede po magkilaw gamay. Ang tinawas dagat na may maligo. Asapon. No. Guys, madyong hapon. Hapon na guys. Kaya Junjun na nilihig. Diya, kuha na po guys, hangin. Kada hapon na naman magingani, maghangin-hangin, haglikon. Aran ako tapo ko, aran ako pa. Akong pasukan niya akong kahon. Nilihig si Diya. Very good husband. Nanilihig. Sugo ako be. Aron na ko'y trabaho. Ito ko ito puro kanong panghangin. Mandapit. Dito sa atong lutuan natin sa likod. Kana sapsapi kay ning pag-idnas bungbong sa pikas. Katupod to ah. Karibang sa pikas. Paiwa magbinyo. May musugo.
Ito ulitaw ang kuwang. Di, gulitaw ka di ka katilaw. Di good ka makapalami-lami. Lumi. Gipungan na mo guys kay nakakahiya sa silingan ba. Yung mga dahon ni pagid na silang bungbong. Diyan sige ra bagang hinangin. Nalinga na guys. Lami ang magdodowa sa aso. Wala, nagdilaab na uy. Nagdari na pag nagdari. A few moments later. Hey guys, sapisan din ninyong tanan guys. Nako dari, paningot kog madyo kay dito kus kuan likod nagluto kog kanang nay sinangag daghan magbahaw gabi ang gisangag kay sayang. Yo tanan naluto na guys. Panginangin sa dari ka Richard kay nagwat pa kong dunjun kay mamahaw mi kasi siya tuaga. Haling ijang gihalingan ang katong nay. Ijahang kuan sinilhig. Arang kakuan guys sa limuot. Wadyo ko magdahom guys karong adlaw nga namin dako kadyong grasya madawat sa muang pamilya. Grabe, medyo ko makatuo guys. Grabe jud ang Ginoo. Wadyo ko magtuo guys nga naay tawo nga muhatag namo og grasya karong adlaw. Naghan kadyong salamat nimo ma'am nga nasa USA nakurat ko gabi kay ning kalit laman si jag message nga mga jo kuno si just kananay ang details ang address ngan ug cellphone number kay nalagi kuno si jay grasya nga ihatag jamon to gikulban baja ko kay haglik baja pud maghatag-hatag og kanang nay details labi na karon nga daghan na kadyo kanang nay scam jadi man jo ko ganahan guys ug nay mag message ug kanang nay ngana na ug nagani magi-message na sa messenger. Hindi magani ko mo reply kay kanang maglo ko ba ja kato siya kay mura manggajud og kanang kursunada kay nagsige manggajud og kanang naay video call ja dugay pag nagitubag kay maglik lagi ko mo tubag og kanang naay mga ingana ba mo nang mga ingana guys sadyo nang idigma kay simpre ang mga scammer karon nagkalat na kaya nagsige man siya kanang kuan video call mo tong ang gitubag hindi kuno ko maglo kay hindi ko siya scammer gusto ko no siya makatabang sa ahong kuan pamilya mo nang didyo ko makatuo nga karong adlaw makadawat ni daka kaadjong blessings didyo ko nagtuo guys kay daras kuan nag-istorya raming dunjun na about sa isang pamasahero mo balik ni sa pamasahero kay para makapalit na mi og kanang gamit ni Gian kay tingklasin ja aga ko po di po ko makasweldo karong buwana kay wala gi ko nakaabot sa kananay revenue mo nang salamat kadyo ko sa Ginoo kay ang Ginoo di jud ay mo pasagad guys nara jud ang Ginoo nga mulantaw nato mo nang pasalamat kadyo ko sa Ginoo kay wa jud ay minija pasagdi na jud ay siya pero may galantaw sa among sitwasyon medyo ko makatuo sorry nakaingon ko kanang naikuan scammer ka kay natagam naman gud ko guys kay kanang may mga mag message ba nga mga fake account mo nang hadyo silang giingnan nga masinog kanang imo kong scamon kay nganong mga jupas kanang nayang details mo to ning tawag siya kay di lagi kuno siya scammer gusto ra lagi kuno siyang kuan mo tabang mo nang naniguro rapod ko ba kay basig mo hatag-tag mga atong details nila ma-scam ra dayta mo tong hara di diyan siguro mo nang sorry mamog nakaingon ko nga kuan scammer kay naniguro ra pud ko hinja mo ram dito imong tujo gusto ra man nimo nga makatabang sa ang pamilya sa ang anak dagan kadyong salamat atangan nato guys ug pila diyan gipada kay grabe ka dyan dako aning grasya nga ijahang gi-share namo karong adlaw mas sobra-sobra pa sang sweldo pag ijahang gihatag nag-uo ko kay di ko makasweldo karong buwan na pero naay gihatag ang Ginoo nga mas labaw pas ang sweldo mas dako pa sang sweldo
muna ang Ginoo jiday mo pasagad nara jiday sa jaglantaw sa ato ang kinabuhi matag adlaw. Basta maadyo tang tao, watay tao nga gipangilabtan, watay tao nga gipang kapakapakan. Pinangga jiday tas kuan guys, Ginoo di jiday ta pasagdan. Munang makaingon jud ko guys nga pinangga jud ko sa Ginoo, wadi jud ko ni ja kanang lisid-lisiren. Kay karon sulbad nagahang kuan guys, problema sulbad nagamo ang problema karong adlaw. Kay nagihatag ang Ginoo para pud nga makatabang namo. Munang pasalamat kaadyo ko sa tao gihatag sa Ginoong instrumento para makatabang sa ang kuan guys, pamilya. Waji kabutangan sa ahang kalipay karong adlaw. Namo guys sa mga pamilya kay para manasa amo ang pamilya kanya naman siya nga para kuno sa mga pamilya. Palit pag mga gamit ni Gian sa pang-school. Natasunjun guys to nagpasyal ni Pangit. Salamat jud kaadyo sa Ginoo. Unja guys mamahaw na kuno mi kaya nagdemand nagpamahaw. Mana si Jag pasyal ni Pangit. Pangit tagamang Pangit guys oh. Pangit. Nagmata, natabunan na po siyang buhok. Mag-thank you ka sa blessings Pangit. Kaya makakaon na po kaglami. Pasalamat jud tas Ginoo kaya Ginoo di ay naradaig lantaw sa taang sitwasyon matagadlaw. Di jud ay ta pasagdan. Basta di laman ta makalimot ni Jag. Pasalamat sa di pa ta matug. Pasalamat ta nagabuntag pud. Pasalamat ta pud ta nga diyan na pud tagbantajan sa taang mga pangumoy-kumoy matag adlaw nga nara guys. Padong matug magampo, inagmata magampo. Kay nara jud ay ang Ginoo guys, di jud ay mo pasagad. Diyan guys mamahaw nami. Nagdada ko dari ko aning kuranan. Mahaw nami guys. Kita-kita taon dyan sa kuwan Palawan kay kuwan na mo ang grasya. Nakasod na, dyan na po hapon. Sulot! Sulot! Dinanoy siya mo sud, luwi laman ay gam. Dyan na po Pangit. Buntag og hapon man na dyan na mo isuri-suri guys. Dyan Sabado guys kay si mama nagparadyo. Dyan mamaw sa mi guys, dyan makita-kita rataon dyan naghaman na magkuhan pamahaw. Hey guys, sa manamig pamahaw guys, alas 10 na sa buntag. Dakaron maglakaw nami guys, magto nami sa Palawan. Na may form dari, nagpilap na lamang kudahan. Para inagabot dito, ihatag na lamang dajon. Shout out sa nagpada, dagan kasing salamat. May sponsor guys, kulbaan ko. Kulbaan ko mudawat ba? Ito guys, kulbaan bitaw ko guys kay ingnan na dyan po kanang nangadyo na kanang may viewers nagipagaturan. Ingnan na po nga nangadyo kadyo. Pero sa tinuod guys, kanining padakaron na po kaila. Yung kalitra niya sila kanang message na buhatag sila para sa pampalit ni Giyong gamit para sa mga kinahanglanon. Ito nang naay mga sponsor guys. Pinaka ng mga kwarta. Mga clip dyan kadyo kumudawat. Para kung uban, anak ay may istorya, kamingon na po nga ipadagan, kaya na nga ito. Dara guys, atang ipon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 500 guys. Hi guys, ito na, grabe, hindi ko talaga expect. Napakalaking halaga pinadala sa amin guys galing sa USA. Thank you so much sa sponsor.
Thank you so much God sa blessings na umaapaw ngayong araw na to. Ito na. Hawak-hawak ko na ang pinadala. Thank you so much. Hey guys, na-miss ko guys. Bye. Kauli na mi. Marabing kainit sa kuan gawas ni uli rami dajon. Nego raming nagkuha daring kuan kwarta. Okay, andyan rami mamalit sa mga kailangan ni Gian ni nagnapit nating klase. Init siya adyo guys. Majadas Gian, gatang. Madara. Gatang sa iyang pang... Naragi mo ang kwarta. Dato ka karong adlaw. Salamat din sa gahatag ani guys nga pampalit sa mga requirements sa eskwelahan ba, mga pampalit og bagong uniform, pampalit og sapatos pang gamit sa school. Thank you so much Timmer, blessings to come. Salamat sa pag-share og grasya. Thank you guys sa nihatag na mo mate sa nagpadala guys na mo kuan para sa school ni Gian. Pero tinitabang na mo kay wala pa katigong pang kuan pang school. Pero pagkabihay nana itubag na ni Lord. Salamat guys, so may ga-expect nga makalot may nga ni kadako nga grasya. Salamat kadyo. Umapaw ang blessings sa mga pamilya karong adlaw. Wajud mi nagdahom guys nga nami madawat nga grasya karong adlaw para sa kuan ni Gian. Thank you Lord. Gamit. Nandiyan guys, mara to guys kay maniuto sa mi kay ketas nanja. Magsimba mi unja alas 2:30. Dagan kayong salamat sa permanentong pagtanaw. Labi na sa nag-share og blessings na makarong adlaw. Dagan kayong salamat ma, manginaot ko nga bubuan pa jud kag daghang grasya moabot sa imong kinabuhi. Doble-doble pa nga grasya moabot sa imong kinabuhi. Nandiyan guys, mara to. Dagan kayong salamat. Bye-bye. Bye-bye guys.